Di kami balbalosa. Di pag di naman ito ito eh. Palay da sa ni Stanley. Siya pa pa. Ay, baba ko. Ito na. Bababa kami. Panggisdan. Ang jor gawin tayo. Namumuon. Sito yan, nabartek. Tan. Dan mangga. Magre-repeat man ang pining kapitan ng puso. Andi ko mo sa padungay man ang after birthday ni pa. Kawan tagarog mo dito tunga. Schedule. Ay. Na assembly pa kami naman ng Josie sa Sabado. Wala simple kami. Amen. Duplas ya. Duplas kami. Duplas. Nungo. Tama eh, siya bilag ko. Pag napalinamdaman. Palakpay. May baling nga tayo. Yan, nagbutik. Pwede mabuting? Ha? Kaburog niya rin mga balita. Oo. Kaya na kaya ilotek pang. Kaya na kaya lotek. Ada jay pa eh. Hey! Hindi manggang. Ayos. Ito kami, ngapap. Baryo. Masin pa yung mani. Hey, good morning! Dito na kami sa baryo. Nakayo kininyong. Ito yung naggatang ni ang bani. Nato si pating sigit na pakasyahan. Ito yung nagatang na. Gana jay. Sana. Mm. Hindi pa naman. Baka. So dito yung bomba. Adi na mula na. So ingana, dati pagpatanggana. Ingana. Yay, yay. Diyan ba mga steps nga ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, morning, Morning, insan. 30, 31, 32, 3, 34, 5, Ay, nabuwal na 26. ba amin namanggan? Wala na, 37, 39, 40, 41, 42 nga na dyan. Oh. 3, 4, So dati nagbalibayan tayo 46. kaso eh. 46 steps, nga na. Nasa pa yun, sa kupang. Ana, isang oras, nga na dyan, nga na. Nga na dito eh. Nga na to eh. Kaya, Nga na to eh. 47, 58, payas. 59, 50, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 5, 66, 67, 68, 69, 70, 71. Nga payas nga na dyan. Mga 80 steps. Gana toy? So gana jay. Gana toy. Gana pagpatingan na eh. Gudwan na lang. Gudwan. Wala na. So ori ka pang. Gana jay, gana toy, gana toy, gana Ito, basta gudwan 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bagi Bagi mo da, wala nga. kaya na jay bagi nga eh. Ito yung banda. Dito tikay ko, anti ko ah. Masungat ti kalsada. Ah. Isa pa kasi karon. So, Isang orod, ay nga jay pinakabagi dito eh. da. Ayan dahil sa postay. Pustira toy. Iso ko rin ka, di ba umatan? Dati di bagi man ang uling yun o bagi? Bagi mo da daw igad ay isa ba? Ano di bagi man ang uling? Hindi aban da na. Ah, okay. So, ingana to, ingana jay. Isa ba? Isa ba? So, di nakabagik. Ay. Dalawa. Manong square meter na ito, Pang? Manong square meter? Manong ati ko natin, yung measurement na. So, ingana to, ingana jay. Oh, ay labis pa na sa akasya. Labas na ito yung akasya. Dalawa. Ngayon nagbalbalayang nga rin. So, di. Tapos patinggan Hindi patinggana. Yung lote na pagpatayuan namin ng bango-bango. Yan, Pang. Una. Ta. Naloy?
So ang ganat toy. Ano nga dada? Ay. Oo, dada. Yeah? Ay, Payas? dada. Kasyan. Ajay, labas pa nga rod. Tama, payas. Gana dyan labas si Akasha. Ay, nagkatukutunan. Kung gana dyan. Kalawa. Yung manong nga tiko natin pang. Kilometer na. Muskin umitan na. Diyan mo na pamutin natin na surti. Manong Kalawa. Mori duwa-duwa nga. kung ibigay pagin na naman. Morning. Alap. Matang ni sir. Kamusta? Lako dito na tayo. Boards. Mana siguro man measurement na to. Tancham. Malipod dito. Manipod ta gana jay. Anti labas ti Akasha ate. Kilometer ba dapat? Suro 400 siguro. Nasuro ka 400 nya. Ada pa sobra pa ya. Sobra pa 400 nya. Oo. Gana di karayan ba? Haan? Inla ko nan. Dati lang. Atala sa ba? Ay so da. Da, thank you. Ito di pusti di balay di. Oh, hindi posti di balay dia. So, nasa 400 siguro. More than, no? Ayan. Di balay Yan yung measurement ng lupa. Jamin tuloy ba? Ay, mali pinakabagig. Ganat toy. Gana jay. Bagig sa akin ni Kerneng. Masih bagi nagkatuloy na. Ayun, yung gang doon. Masya na siya. Pag bakasyon tan to ni Istong niya. Ni Istong. Gana to yung Akasha? Uy. Oh, dati baging bangbani yatan. Pagi na nain ka na di karayan. Da manipod dito, yung gana jay. Uy. Bagi na. Dati bagig. Uy. Mayatin. At least igid kalsada. Ting bahay namin noon, hindi na ako nakatayo. Sa Barrio Duplas yung kubo namin noon. Di ba pa? Ah. Yan yung Barrio Duplas. Alwadam, daabot. Igigim ka. Tato yung bari di ba? Kubo? Awal tidak ada. Wala ni para gitu yun. Ito mesti lote ni. Anong Ni. binig di tarta di daba darusan di damo bulan. Lote ni binig pera toy. Binig. Dua lote na. Ah, Dua lote na. duwa ata nagbalay nga ro di ay di ngato di. Nung nabartek ka, hana umayan. Sige, sige mo natin dinayok. Yeah. Nangal. Saan mo tayo pinampatulid tayo ngayon mama dyan, karayana yun saan? Jay, na jay. Yes, very good. Okay. The best. Ay, ako pa. Yan, kuna mo nung nabartagkan. Pinarul lang. Kung minsan mahirap, kung minsan masya. Yan. Eddie. Wow. Ah!